Na ako'y nakasabay ganina ba sa tindahan ni Tidiling nga Corilla. Nag-inom kog soft drinks dito. Royal, parisa na kog pie. Siya kabok paan god. Na may ning kalit og panguhid sa kuha. Brad. Tagai ko ana gamay ana imong kuan, Royal. Giuhaw ko. Ana siya. Sus paglingi na ako kay ang kadto man ditong tawhana nga kuan kaning wala sa saktong panghuna-huna ba. Di gitagaan na lang po nako wa ako tagay atong katong ako ang 12 ounce nga giinom oy kay kuwang ra po nako gamay ra gusto kaayo ning palit na lang pug kog isa dugangan na lang kog isa nga kuan gihatag nako saya ha kay luoy po tagaan na po gamay na to gamay ra pud kaayo mo ihatag sa tuwa katong atong sobra salin luya pud tagaag salin no mo to akong tagaan nagaabot man gid mi diha pero dili ingon nga kadadlaw kaning naray kaning time nga mag-abot jud mi ana sa unsa ray pangayoon kining sinsilyo kay ipalit ko nun niyag sigarilyo muna kasagaran niyang pangayoon mo to nga tanawa lang ninyo atangi. A few moments later. Kini magong tawhana istoryaho nimo lahi manggod ang itubag oy pasensya na day mo sa video day kay di kay siya maklaro kay wa na ko kay maduliti ba nya murag ngit kay init man kayo sulaw kana siya humana na nako tagai og soft drinks nangita na siya kaning bulpin ngayo gani ang taskuan niya isa raman kabuk ang akong bulpin gitagaan sa tagatindahan og bulpin isa kay sulatan niya yati ataw hana oy mag-compute lagi daw siya number sa lasto unsa ka na tinuod ba ka na mugawas ba ka na murag wa kailaman ni siya iyang pangalan ay wa gani kabalog asa nagpuyo lahi gyud iyang puntarya sa iyang tubag giingnan pag gani na ako ni nga sa man siya tagtuba asa may mugawas ana wa pa di ay bakiyas di ay na ambot ning tawhana ni seryoso baka ni sa ihang pag-compute diya sure compute kay aron kadaog ta ambot baka po ning tawhana ni og unsa kay tinuod ani ihang ipang-compute ambot og nagahatag baka nig number unsa man na diha lahi na pod ambot bitaw ning tawhana ni oy kadaghan-daghan pang numerong gipang suwat niya diha unsa ka na butunong ba ka na aw kita rage bantigo ani mo sabot sa iyaha unsa ka tinuod na iyahang gipang suwat-suwat diha kay daghan naman kay numero asa naman na naabot ng mga numeroha na may mutunong ng iyahang gipang compute diha no muna 23 lusot na sa na pod diha lahi na pod ambot ba ning tawhana ni oy kita ragi malibog ba sa man na imong tirada diha boss may pag mag-shot lang tagtuba